karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Unsa magay plano nimo karon? Imo naman kasyang nasaran og sustinto. Aw, igo na. Kinahanglang adtuon nimo si Lira sa ila. Pasabta siya sa imong mga plano aron dili ta magubot. Pagsabot mo kung magpakasal ba gyud mo o dili. Period. Pa, O gusto ko nga karon dayon ka makigsulti kang Lira. Husaya ng inyong kinabuhi. pa, di ba di magkaganahan kang Lira? Dili uta ko ganahan niya. Pero unsa man ang gibuhat nimo? May apo nako. Busa ayaw ninyo iangin akong umaabot nga apo sa inyong kabuang. Unsa man? Gusto ka nga akong panhion si Lira? No. Ako lay mo ato sa ila pa. Si Ian na bang milakaw, Pinoy? Ma'am. Si Busing iyan. Nagisapot lang gihapon ang naong ni Busiyan, ma'am. Oy. Bukat pa ng problema nga iyang giatubang. Nahibaw ka kung asa to siya paingon, ma'am. Doon tingnan niya si Lira. Aron sabutan ng ilang sitwasyon. Ma'am, ayaw kalimot sa tong pustoanoy, ha? Wa ko malimot, uy. Okay, ma'am. Ako, sure na gyud ko nga di gyud makasal nang do, ha? Makasalagi ng duha, Binoy. Si Ed ang mupugos ni Ian nga makasal sila tungod anang bata. Tungod kay ganahan na ang bata si Ed, Binoy. Ay di lagi, ma'am. Babae ang makapugong ni Busing sa pagpakasal ni Miss Lariang. O kung kinsa ning bayhana, ay mao ni atong atangan. Kinsa kaha ni si Muna-huna, ma'am. Kauban na namo sa butik. Daghan mga gwapa dito nga trabahan tigod. Ay, wa na dito sa butik, bayhana, ma'am. Oy. Unsa? Og nga na nakasiguro man ka ha? Nga wa sa butik ang babae nga nagustuhan ni Ian? Basta. Sure na kayo ko, ma'am. Na, mailharan na natos 5 dugay, oy. Maayo kay mitungagit ka Ian. Niago kay ipaani kong papa. So, kung wa pa di ka panhias imong amahan, dili ka mo anhi? Lira, kinahanglan sabutan na itong atong sitwasyon karon. Kinahanglang pakaslan ko nimo Ian. Lira, ayaw na paghiskot og kasal. O gano'n dili man ko maghisgot og kasal. Nga magdos naman ko si mong anak. O sa may gusto nimo, ako ni pakuha ang bata? Niyabag mo tingali ka? Anong ipakuha mo na nimo? Di ba kagalaman pakasal na ako? Di ato na naripat yun. Pero, imo ning gusto ha? Kung siya kung gusto. Wa ko mag-ingon nimo nga ato nang ipakuha ang bata. Ang akong isulti nga sabutan na to og maayo ka ng imong pagbabdos. O sa pamalagi angay natong sabutan. Nagkasal na lagi atong kuwang. Kasal na lang atong angay hisgutan karon. Tungod kay mabdos na gud ko. Mahimo man nga ipauwahin na lang natong kasal kung... Kunon sa? Lahusa! Lira, nakalitan ko ining hitabo. Wa ko magtuo nga mumabdos ka. Busa, ato ni sulbaron sinahinay. Di na maayo nga magpakasal ta tungod kay mabdos ka. Oh my God! O sa pamalagi laing rason nga di maka magpakasal na ko karon? Basta. Doon na ilaing rason. Tugani ra gud ko tinuod. Unsa man? Doon na kay laing babae nga giplanuhang pakaslan? Unsa? Sultihi ko kung doon na ba kay laing uyab. Kaya ra makita ni mong katag. Kaisog ba ni mo eh?
Wa pa ganit na makasal, isog na kay ka. Kuan manggod. Nagpanik lang ko ining atong kahimtang. Ilabi na sa ako. Kung mahibaw nga ako magawa nga mabdus ko, o yawa ko ni mong pakasli, nahibaw akong magwala, gyud to. Teba. Maguwang? Doon na kayo maguwang? Oo. Na ako'y magawang, uy. Wala ko mahibaw, na. Wa man sa kamangutana. Tuwa sa munting lupa ang ako magawang. Ug hapit na siya mo gawas. Munting lupa? Napriso ang imong maguwang? Oo. Napriso. Kay nakapatay. Ha? Hapit na hinoon makagawa sa prison ako magawang. Kuan. Sabi sa imong maguwang? Napatay niya ang uyab sa kong ate. Kay wa ni mga sawa sa kong ate. Unsa? Uy, kakuyog na maguwang nimo. Pinangga mo gud mi ni kuya. Mao nga masuko gito kung parehas may kapalaran sa kong ate. Napagida kay ate. Mao ba? Busa iyan. Kinahanglan pakaslan gid ko nimo. Lira, di palagi ko mahimong magpakasal nimo. Ngano man lagi? Basta. Bata pa kay ko para maminyo, Pero, okay na nga. Doon na tayo anak. Ay kabala ka. Dako kay sustento nga makuha na mo kung mataw na bata. Gusto ko kasal. Way makapugos na ako sa pagpagkasal mo, Lira. Kana ang imutang sa muna una. Unsa pa may rason nimo, ha? Unsa pa may apason nimo? May sustento ka na nga makuha gikan ako. Unya. Asa man ko sa tamod ako ni nga kuntiyan, ha? Kisa may motiman ako. Ano lang kasi inyo? Naanadib daw ka nga, ikaw rang usa din Dili mahimo nga anhin ako sa amo. Unsa ba gusto nimo? Ato ko sa inyo. Kinahanglan magtipon na ta. Lira. Unsa may inyong nasabutan ni Lira iyan? Misugot na siya pa nga di na may magpakasal. Pero unsa? may gusto niya nga ani siya sa bahay mo puyo. Ug mao ba kini ang imong gustong mahitabo? Nga mag-live-in lang mo? Di pa. Di ko gusto nga makig-live-in ni Lira. Nga wa man nimo na unaog maayo iyan. Nahibaw ka gyud nga kung mumabdos ang babae, lisod na ning ibaliwa. Mao na nay resulta ng imong pataka. Nagigsuod kag maayo sa babae nga wa pa man day kay kasiguruan nga mao na man day imong pangasawon. Parehas ra dagan sa utok pa. Ikaw bitaw. Nangasawa mo sa kagkalit-kalit lang. Giplano ko ang tanan iyan. Gigamit ko kong utok sa pagpangasawa kang Alexa. Ug wa ko magmahay sa kong gibuhat tungod kay ang tanan kong plano natuman. Ang imong plano nga maminyo og batanon. Dili ta mahiskot bahin sa akong kinabuhi iyan. Nahibaw na ka nga nangasawa ko og batanon aron mo pauli ka. Mao na ang tinuod. Og dili na nato balik-balikon pa og ukay. Ano si Alexa magyud ang imong napili ang pangasawon pa? Ha? Bawa ko nga daghan kag babaeng nagustuhan. Mas bata pa kay kang Alexa, ang uban. Pero, anong satanan? Si Alexa man ang imong gipangasawa. Tungod kay man nakita ko kang Alexa nga wa sa uban. Unsa man? Lig-on nga baruganan. O sige na. Palimpyuhin na ni Sides ang guest room aron anha dia si Lira mo puyo. Misubot si Papa nga. Anhina mo puyo si Lira. Ma'am, Mamaligsa. Uy, niara man di ka din sa loyo, ma'am. Uy, Noon sa kabinoy? may ibalita ko ni mo, ma'am. Noon sa kabinoy, uy.
mong silingan nga si Tirang Tikangkang. Chismoso ka naman kaayo. Kinahanglang mga andam ka, ma'am. Sa unsa? Anhin na mo po yung si Miss Lariang sabay. Napunan ang imong kalalis, ma'am. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!